May adlaw mga idol, magluto na pataraw kaning balbacoa, kaning panghinambog ng balbacoa sa ginsan ba. Nato ilunod ning panit, nato ning lapuan. Pagka maglapuan nato na ng kwaon sa pressure cooker rin. Butang tagtubig ugusab din ato na punas siyang latan. Ano balbacoa sa ginsan. Pati ko nang lami agi panghinambog mga ning balbacoa sa ginsan ron. Naiyabon ng tubig, nilibutan ng panit sa baka, then mabutang-butag ka ng unod kimoning lami siya ba, likipuros na panit. Tulok bok sibuyas bombay atong hiwaon kanang dagko ha, tumaod nato na siya, i-cross ra nato ba, paupaton ra siya, then ang hiwa putag luya sayo na kayo limpyo sa luya, imo ra kuskuson sara ray gamiton. Kaya hait yung gamiton makuha mo yung mga unod kung panit lang yung makuha yun then pagkumanan lunod na sa kaldero magpulbukal para matalab ang luya o kaning sibuyas bombay. Wow, kalami nga ilunod na ning tulo ka bukos nga tanglad para humot yun siya kayo, then kaning lunuran po nito kaning kitawag na sibot. Kaya ilabong ng sibot mapalitra na niyo sa mga supermarket. Ato na nang pasagdaan sa diha ang bukal-bukal aron malatagin ila ka minutos. Daghang salamat kayo sa mga nipalo itong Facebook page sa atong YouTube channel. Wow, kalami na lang taon atong sulat tusok sa tinidor ay kahumok kalami na gidani tulo-tulo na kulaway, then ato rin butang asin dayon kining paminta fish oil mga yan ato nang butang ya ilan ng mga sibuyas dahon tad yan para lang ini kayo mahumanan tanan.